Salmo Kapitulo 78. Ang Diyos ug ang iyang katawhan. Pamati o katawhan ko sa akong pagtulunan, patalanghugi ang isulti ko kaninyo. Sultihan ko kamong sambingay o suginlag mga pagtulunan sa kakaraanan, mga butang nga atong nadungog o nasayran, nga gisugilon kanato sa atong mga katigulungan. Dili nato kini ililong sa atong mga anak, kundili atong isugilon sa sunod nga kaliwatan ang gahom sa Ginoo ug ang mga katingalahan niyang buhat. Gihatagan niyag mga balaod ang katawhan sa Israel ug gihatagan niyag kasuguan ang mga kaliwat ni Jacob. Gisugo niya ang atong mga katigulangan sa pagtudlo niini ngadto sa ilang mga anak. Aron makakat-on niini ang susunod nga kaliwatan ug tudluan usab nila ang ilang mga anak. Niining paagiha, musalig sila sa Dios ug dili malimos sa iyang nabuhat, kundili magmatinumanon kanunay sa iyang mga sugo. Dili sila angay manig-ingon sa ilang katigulangan nga mga masupilon ug sukihan, mga tao nga dili lig-on og pagsalig sa Dios ug wala nagmatinumanon kaniya. Sa adlaw sa panangsangka nanibog ang mga taga-Efraim nga sangkap sa mga pana. Wala nila tumana ang ilang kasabutan uban sa Dios, nagdumili sila pagtuman sa iyang balaod. Nalimot sila sa nahimo niya pinaagi sa mga milagro nga iyang gipakita kanila. At ubangan sa ilang katigulangan, nagbuhat siyag mga milagro dito sa kapatagan sa Suan, sa yuta sa Ehipto. Gibahin niya ang dagat o gipalatas sila niini o gipabarog niya nga daw paril ang katubigan. Maadlaw gitultulan niya sila pinaagi sa panganod o sa tibuok gabii gigiyahan niya sila pinaagi sa kalayo. Gipaliki niya ang mga bato dito sa kamingawan o gihatagan niya sila daghang tubig gikan sa kahiladman. Hagay niya gikan sa bato ang usa ka tubod o gipadagayday niya ang tubig sama sa suba. Apan nagpadayon sila sa pagpakasala batok sa Dios ug didto sa kamingawan ilang gisuklan ang labing gamhanan. Gituyuan nila pagsulay ang Dios pinaagi sa pagpangayo sa pagkaon nga ilang gipangandoy. Gibaybiay nila ang Dios. Makaandambag pagkaon ang Dios dinhi sa kamingawan. Sila miingon, tinuod nga gihampak niya ang bato ug mibuhagay ang tubig, apan makahatag ba usab siyag pan ug karne kanato. Busa nasuko ang Ginoo sa pagkadungog niini niya. Gipaantos niya sila pinaagi sa kalayo ug misamot ang iyang kasuko kanila. Kuy wala man sila motuo kaniya ug wala mosalig nga siya muluwas kanila. Apan gisugo niya ang kalangitan nga buksan ang ilang pultahan o gihatagan niya silang pagkaon gikan sa langit pinaagi sa pagpaulan ug mana aron ilang pagkaon. Busa nangaon sila sa kalanon sa mga anghel. Gihatagan niya sila sa tanang pagkaon nga ilang gikinahanglan. Unya gipahuros niya ang hangin gikan sa sidlakan ug pinaagi sa iyang gahom iyang gipahuros ang habagat. O gipadad-an niya silag mga langgam nga sama kabaga sa abog ug ingon kadaghan sa balas sa kabaybayonan. Nanghugpa kini sa taliwala sa kampo ug libot sa ilang mga tulda. Busa nangaon ang mga tawo ug nangabusog sila kay gihatagan man sila sa Dios sa tanan nga ilang gusto. Apan samtang sila ngaon pa, bisan gani sa wala pa sila mabusog, nasuko ang Dios kanila o gipatay niya ang labing kusgan kanila, ang labing maayong batan-on sa katawhan sa Israel. Bisan pa sa iyang mga milagro, ang katawhan nagpadayon sa pagpakasala ug wala sila manuo. Busa, gitapos niya ang ilang kinabuhi ingon sa gininhawa pinaagi sa kalit nga katalagman. Apan sa dihang gipatay niya ang pipila kanila, ang uban midangop kaniya, naghinulsol sila ug nagpakitabang kaniya.
nahinumdum ni sila nga ang Dios ilang tigpanalipod ug ang labing halangdon mao ang ilang manluluwas. Apan pulos pag ulog-ulog ug mga bakak ang ilang gisulti, wala sila magmatinud-anon kaniya, wala nila tumana ang ilang saad kaniya. Apan maluluyon ang Dios sa iyang katawan, busa gipasaylo niya ang ilang sala ug wala niya sila laglaga. Sa makadaghan gipugngan niya ang iyang kasuko ug kapungot, gihinumduman niya nga sila tao lamang ug sama sa hangin nga muhuros ug muhanaw. Pagkadaghan sa gayon nga sila misukol kaniya didto sa kamingawan, pagkadaghan sa gayon nga siya ilang gihatag kaguol. Kanunay nilang gisulayan ang Dios o gipalagot ang balaang Dios sa Israel. Nalimot sila sa iyang pagkagamhanan o sa iyang pagluwas kanila gikan sa ilang mga kaaway. Nalimot usab sila sa katingalahan niyang mga buhat dito sa kapatagan sa Suwan sa yuta sa Ehipto. Gihimo niyang dugo ang kasubaan aron dili na makainom ang mga Ehiptohanon. Gipadad-an niyang silag mga langaw nga nagpaantos kanila o mga baki nga nakahatag sa kadaot sa yuta. Gipadad-an niya silag mga ulod aron pagkutkot sa ilang tanom ug mga dulon aron paglaglag sa ilang kaumahan. Gipamatay niya ang ilang kaparasan pinaagi sa ulan nga yelo o gilaglag ang ilang mga punuan sa igos pinaagi sa ilabihang katugnaw. Gipatay niya ang ilang mga baka pinaagi sa ulan nga yelo ug ang ilang mga karnero pinaagi sa liti. Gihampak niya sila sa iyang bangis nga kasuko. Gihatagan niya sila takong kalisdanan pinaagi sa pagpadala sa mga anghel nga mulaglag. Wala niya pungi ang iyang kasuko o wala niya luwasa ang ilang kinabuhi kundili gipatay sila pinaagi sa sakit. Gipatay niya ang mga panganay sa tanang banay sa Ehipto. Unya sama sa magbalantay sa karnero, iyang gitultulan ang iyang katawan o gigiyahan nila sila latas sa kamingawan. Wala sila maunsa o malisang apan ang ilang mga kaaway nangalumos sa dagat. Gidala niya sila sa balaang yuta ngadto sa kabukiran nga iyang gipanag-iya. Giabog niya ang mga nagpuyo didto samtang nagsingabot ang iyang katawan o gibahin-bahin niya ang yuta alang sa mga banay sa Israel o didto gipapuyo niya sila sa ilang mga tulda. Apan misukol sila sa labing gamhanang Dios o gisulayan nila siya. Wala sila magtuman sa iyang mga sugo, kundili misupil hinuon sila sama sa ilang katigulangan, sama sa balikong nga odyong, dili sila kasaligan. Gipasuko nila ang Dios pinaagi sa ilang mga alampuanan o gipalagot nila siya pinaagi sa ilang mga Diyos-Diyos. Nasuko ang Dios sa pagkakita niya niini, busa gisalikway niya siya hingpit ang Israel nga iyang katawhan. Gibiyaan niya ang iyang tulda dito sa Silo. Ang tulda nga iyang gipuy-an samtang uban pa siya sa katawhan. Gitugutan niya ang mga kaaway sa pag-ilog sa sudlanan sa kasabutan nga maoy timaan sa iyang gahom o himaya. Nasuko siya sa iyang katawhan o gipapatay niya sila sa ilang mga kaaway. Nangamatay sa gubat ang mga batanong lalaki o wala na'y mabana ang ilang mga dalaga. Ang mga pare gipamatay pinaagi sa espada o wala makahimog pagbangutan kanila ang ilang byuda. Unya mimata ang Ginoo daw gikan sa pagkatulog, sama siya sa kusgang tawo nga nagsinggit kinakainom og bino. Giabog niya ang iya mga kaaway o gipakaulawan niya sila hangtod sa kahangturan. Gisalikway niya ang mga kaliwat ni Jose, wala niya pilia ang banay ni Efraim. Gipili hinuon niya ang banay ni Huda. Ingon man ang bukid sa Sion nga gihigugman niya pag-ayo. Dito gitukod niya ang iyang templo sama sa iyang pinoy-anan didto sa langit. Gilig-on niya kini sama sa yuta nga dili maunsa bisan kanusa. Gipili niya si David nga iyang sulugoon. Gikuha niya siya gikan sa pagka magbalantay sa karnero.
Gihimo niya siyang magbalantay sa Israel nga katawhan sa Dios. Gibantayan sila ni David sa dakong paghigugma o pagkamatinud-anon o gimanduan niya sila sa paagi nga maalamon.